Usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City ang gitabangan og kulata o gidunggab sa duha ka mga sospetsado pagkalambigit sa biktima sa love triangle, usa sa mga gnalantaw nga motibo sa krimen. Suwerteng naluwas diyang nadala sa balay Tambalanan ang 18 anyos nga si Jedediah Matildo nga taga Zone 8 Kabag-asan Barangay Bugo, Cagayan de Oro City. Kini human gikulata o gidunggab sa duha ka mga sospetsado. Nakayago matud pa ang biktima og nagkadiyang samad dinunggaban sa lawas apan maay na lang sanglit dali kini nga nadala sa ospital. Busa na luwas. Matud sa kapulisan nga nag-abot ang biktima og duha ka sospek sa usa ka basketball court sa Barangay Bugo og dito na nahitabo ang pagpangulata og pagpanunggab. Padayon ang investigasyon karon sa otoridad. Nailan nasab nila ang mga sospetsado nga mihimo sa krimen. Identify sila, sir. So makafile ta og regular nga filing. Yes, sir. Pero nagtago-tago na. Yes, sir. Ginakon na mo karon no kay na may mga location nila kay continuous pa man atong follow-up operation karon. Pero nowhere to be found pag isa karon.